Unsa imong iistorya nako? Lami kay anong sis pala. Pwede na ko nung i-announce sa radyo guys. Okay, bye-bye na. Hi kayo guys. Ako na po si Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So ni ami diri asa unsa man ni siya Maso Ancestral House. O ni ami karon diri asa Maso Ancestral House kay mag-snack mi og bihon kay human nami og kuan sa among trabaho sa region of Miri, human nami dito nag-ampo. So ni ami diri asa Maso Ancestral House. So naamis ko sa ilang panimalay. Unsay pangani-ngani? Ngawa naman ni string. Harp kuno ngawa na string. Oh sayang no kay wa na string. Karaan jud kaadyo ni. Oh mangan ingon sad tini. Ja. Na sila yung mga picture diri ang mga old picture. Nay, ang iya gajud sa panimalay di ay ilang kasal is 1948. 1948 pani nga picture nindot kaayo. Pagkahuman kariang mao ni mauni ang mag-asawa nga tag-ija gud inganing baya. So, ang nagpuyo na diri karon ang mga anak na. Di ang iyang mga anak. Nagbag. So, mauna diri ka-beautiful sa ilang mga sawg. Arang sinawa pa kaayo guys ang karaan nga sawg. Ay, very good. Ang akong mga kauban, murag ako ra gajud ang pinakabatan-o namong tanan. Oh, mga una mi guys, mga una mi snack, bahala na ning naungaw nga way lipstick. Nakuha na siya. Pwede day? Ano, di ba pwede? Ako pa man ang edit. Hindi, pag-pray na kay... Pag-pray na. Tanawa nga mong hungit guys. Pagsalo-salo para sa among membro mag-blades karon nga naog ni Mary nga dili lang karon ang iyang katapusan kundi ang magmakanunayon siya sa matang semana nga pagtapos. Salamat sa mga siya sige. Yes. Alam di si Alma vlog eh. Tanawa guys, arang cute sa ilang baso oh, karaan pa gajud. Kara lang ako. Ano ka? Manok? Baboy. Away problema baboy man. Oh, ay manok ini. Baboy. Wala ay manok, baboy ra na. Dili nga usaw. Sige na ate. Isa mga utan tao. Si ate, Didat. Ate Didat. Dali na. Pray daw, pray. Sa na iyang online nga pray lang. Ikaw luto ni ma? Ako ipaluto. Bali kay kompleto na Pero isip. ako kuan ako idag. Kaya ko kuha sa tila. Ang ko ganahan ko kulay ko sa tip. Duro man ko ang tagkutsara. Ang ate okay diha. Aw lagi wa. Oo. Sa una ako ray ginagabatan ko sa una karon anak ka. Ikaw na napuli. Buong man ni. Dili. Dali ko dali ko kaya sa taas ko. Naa. Ay ka Hello. Yan bataas ni. Yan yung bataan. Napay sa silong taas. Ano ta guys? Ano di lang kayo makakita mo? Magkakita mo? Ako ra. Ako ba man ang editing? Kana, very good. Nga una ta. Mukbang concert.
nag-celebrate may kanay nag-plead sa among usa ka membro nga. Mahal mo na siyang membro ni Maria. Sundalo, Maria. Sundalo na siya isip kuan. Sundalo ni Maria. No. Ano sa to, yung birthday ba? Gisa man luto, ano kisa nagluto? Ano sa to, yung Ang birthday? kalendar ya. December lagi ba? December 27. Na. Okay, kali dito. Pista mo Hindi na ko oy. makapang-imbitar kay Ayaw na akong bitar. ano? Nga, mag-imbitar baka nga tibok bye-bye. Mag-musik sa'yo na. Lugot ko munta ko mga imbitar eh. Busy mapupo ka ng mga imbitar ko ka ng dikitiri. Kaya ano ba nga? Talking na lang ko. Pero dito. Ako mag-alalay ni Ila Pista. Oo. Yang imo birthday ato wa, alam mo celebrate ang imo birthday. Muli ko sa amo. Kamalik ka sa. Katritiit ang sobras pista man handa doon. Amat to ka dito. Na, akong pag-umangkol, electricity man ko. Dungan nimo? Pero mo ato na po na sa galing na so. Doon? Medyo lang Wa pa di kami minyo ni Asilo, aminyo kag Amerikano di ay. Aw. lagi magmedyo mo ko Amerikano ko. Ate mo to? Ate mo to? Diretso ba nato pang istoryahon ba? Ate mo to, nagminyo ang ano. Manghod na mo. Ang mga mo to? Kaya mo ko na. Ha? Kaya mo ko. Ito. Sila mo babae. 5. Panglima man ka, panglima pangpila man ka. Pang-5 po ko. Aw. Tagaan diri mo pa. Puro na mo minyo tanan ma? Duha na lang dai mo manghod. Ang puro na mo minyo man. Pareho ko ba ba sabi palihog yan. Naning kamot rapot. Kalo sa Ginoo, wag ka jud motawag na nga sa libugas. Ang kamagwakan hay man don. Hay man don. Ala ka lang next time tayo Oo. mo dyan. Bye-bye. Ba mo to nagminyo Amerikano. Pilang di ko kan laki igso. Duhara. Aw. Gamay dito yung mga ho. Ronara diha ang mga laki po daradhan magpila. Ang usa na anay shop dito sa Pagpangka. Sa Nakabana. lagyo dahil mo gusto dahil. Wala din dahil sa... Ang usa to as Quezon City gipalitan sa Midson og kanang taxi. May nag-drive. Aw. Ang tas Amerika mo. Agi tabangan. Mayo po, Ang tabangan. Midson laki. Nga tas Pampanga. Pagduha na isang to, hindi na ang laki. Babae ko katong na taxi. Kaya diyang ba na taxi driver. Ang akong usa ka bot ang lucky pod nga medyo ko nag-opisina. Security guard sa una, siya karon ship of laing talent na nahimo na siyang eskwela siya og kanang bitong magkuan og ayan Si ang Alma. motor. Hmm. Ning kuan pud siya pud kay gipalitan ko siyang igsoon og ban nga. Aw. Ya mo Misyo apo siya, misyo apo. ya kahong mga duha kay igsoon nas matalong napit ang usa naitindahan dito asa Ako ma. Basta makalisod. kalungsod. Ang imo nanay kasi may kauban. Kanang pag-umang ko na kapalihan na akong birthday. Diya Ah. akong tatay. Diya na po sila tindahan. Kabali mo de kay igsoon ngay po yung sa imo nanay. Wa. Yes. Oh. Ayun ang magsalig. Nan ug mo larga na na imo pag umangkon. Agaw, nga po may isuon nga, pinamagwangan na mo nga. Mga musuli-suli nga, sige nga rin nila. Ah. Tabok na kasada. Nakat na dito. Bahay na ilagay sa imong tatay katong may dagan. Hindi dahil sa imo nanay ma? 26. Diyan na, ang usa no kay John Laki. Tuwa sa bukid nga, kadyong among ipalit ni Joy Joy, mga nag bantay nga, nanangkot. Oh. Kung nabukira ay. Palitan po itong motor sa akong isuot to dito sa Malita. Madagan pa ang motor. Ay mo kayo magtilabangay mo no? Dito na ba magtilabangay ba? Asa to lisod mo tabangan. Hindi kay iduwa mo no? Siya wa siya kabangit kay maayo man Hmm. kahimtang. Ano naman ko mga do? Ang mga dito mo to. Oo. Oo, mga galing ko. Ano yung appeal sila? Kung bakas ito din mo igsoon ng kamagwangan. Kita ko. Na, mas matalo. Saka kita Sige, man siyang ari. Mga hod. Tapos yun.
di ba ka pumunta sa Amerika? Mangod man niya, di man maghuwang. Karon na ba kay COVID, pero inatong 2018 dire sila. Paano ko nang silver spoon balihog si Sterling? Ako ano ba? Kaya oy. Ano silver spoon, anak? Na ulit magkuupuan ay kanang bihon. Ay, wala bihon eh. Dili ko. Mantok na kayo yung shielding na rin kayo. Kunting-kunting mo kayo. Ikaw lang yung nakakailan ng lawa. Ilang taon po. Ito nga, magkukuha ka mo ba ng stambalan? Mga kakak. Hindi ba ka lumayo ng ano ng kailangan sa ng panahon? Naman. Ingon, magkubit. Ingon man. Ayaw pag doktor, tumalag din mo. Inom tag saktog tambal. May ano na lang eh. Pag mana ba? Ni, pa-check up ko. Ayaw pa-check up kay ubo man siya. Mag-COVID ka, mawaranting yun din sa COVID. Tumarin na lang din sinpuan. Delikado lang. Tusiran, awa pa-check up. Mana Tusiran na. Ayaw, lagi, lagi, lagi. Bagay bang buwan? Ni, magpa-check up ko kay ubo ko nang. Ayaw pa-check up. Tiguan na baka mapositibo ka. Mawaranting yun dito kagawasan ni. Malumlum to sa skupan ni. Ulit ka na ba sa... Oo, ang ina. Tumarin na lang nagpuan tusiran. Oo, tumarin tusiran. Baboy akong gikuan dai no? Nay manok. Tumarin na nagtusiran. Pag-inom sa tubig agad. Awa na siya pa-check up. Pa-check up na ito. Mawaranting rin lang. Kita doon naman. Tingdong mo lagi yung bayan ninyo. Sino lagi? Kung sala, mamlagi sa bukuan. Oh, bumunto ko manang. Ito po, naglilo. Ay, Kaya ka na ubo no, balay mo ubo ka, matubang ka na ako. Oo. Wala Spread man. Spread ang upuan. Depende. Minsan yung first ako sa ikaw. Di, ako iso. Ang pinagtiguan ba? Nagkami nagpa-doktor mo ito rin. Kinsa nga tiguan? Ito pag laki nila, na-stroke man, nagkiman mo. Predo ba? Predo ba? Buo-buo naman sa itong Senior Fredo, na daw Senior Fredo? Di na niya natin niya. Ganda, kung magawas siya, tagaan, gawas na. Ayaw. Di ko tagaan. Tumod, minida. Purong niya. Banto kay wa na siya nag suroy-suroy. Ano rin, nakuha na kami. Nga stroke like Senior Fredo? Kung may trabaho. Sige mo naglingkod. Yung naglingkod niya, sige lahila sa kuhan. Ano may edad ni Senior Fredo? Ano pa di suka? Ang trabaho, sige mo lang kuhan. Boy, ba mo gini ka ng duhaan? Patay na ay. Ako. Ano mo ba? Kung alma ba? Ang duhaan? Ang imong tigoy ngadto ka. Nakulay na. Mga mag-ingon. Ikaw ba mag-ingon? Wa man ko ba kauban lamin as lagbay. Mapitaw sakto sa ila kay dos dagat. Manday ko sa inyo. You know? Kami kaliguan Mo sa antura ila. juta, mo antura juta pohon. Ngadto ta sa Ito kanang magmahal pidita, naibit sa nindot ito. ison. Ha? Naibit sa daan na kadto nga naibit pero karon gi-develop na for Asa na ta? business na. Kana inyo, matalong no? Oh. Doon, dahil mo sa pagatpat. Dili para kaabot. Ada pa terdire inyo. Oh. Layo pa ng pagatpat. Ato ra. Aw. Hindi sa mga. Wa ko ano ng pagat pa ko daw. Na, sipod mga. Mahal lagi ko no? Dugay man ka maka senior citizen may available. Mahal. Kung ang dugay lagi kay. Mahal na kung dihal, mahal. Oh, Usbihin ang mo sa kakuan. usa ka. Digo. Kuna tanan. Mo din na imor din no sa kanigo. Dipindi na, dipindi man na sa imong Order. Di man ingon nga. Sa kabila oh. Kay mo mangita ka man dito kung sa imo nga gana na isda o sa imo seafood, fried ba. Nakakaon naman dito ka isa, giaway na mo ang Tadi asa to inyo man matalong. Mamani available senior citizen. Layo po mo sa inyo sa inyo kuan sa proper sa matalong no. Gamay, layo gamay. Sa Isidro mo to ang ami. Hindi naman sila dapit. Matalong ba sa Isidro? Bilya Hapido. Dako, matalong mo. Dako pa. Di taga dinades mo di permin? O taga matalong. Oo. Gabi na. Lasimbahan kasi nunon man, no? Kato dito dapat sila kuan. Isa. Tatay nilang arbe, ang mama. Dili di pa abot, di pa kaabot eh. Di pa kaabot sa Sa simbahan. kaulag eh. Naman Sa mga Isidro. kakilala mga apelido Pini. Nga.
Sila mo kung sila nag-iyaya sa mga angulo ba? Kung ang taga, mga sila. Sila yung nakalaga sa mga bata. Elementary hanggang high school yan. Dili ko lang isya. Sila iyaya sila pero nagpapa. Nag-aral sa mga ko. Nagtawa na. Kami ang view ni Alma ay pamahutay. Kusog ito ako. Wala man ang salita. Ming Ming! Bisag akan Ming, medyo iring mo doon na ako. Ba't iring na taligog na ako? Pagkamong bitaw bumi iring di na mo. Iring alam, magkuha na sila kalampag na sa hero kayo nangligaw man. Di ay, nangligaw ba? Wa man ay sound. Pagkamiling pa ninyo ba, ate Ruina? Namatay na? Ang inyong kwarto mo, na inyong mga kwarto din eh. Bagal pa ba? Wala niya. Di ato no. Niyan to pa bang baby pa sila? Dalaga ni siya. Di ko ang nanay. Awan bigat. Ang kulya. Itag saan din mo? Di man tagtanuha man dito. Diyan ang mga boys. Asam sila na isa lang ito. Diyan sa karon. Na Ay, pa lagi asika ate. sa aw kainan na din ha. Sa una, burag wali na si kanang dining table din na si dami ha. Dayon kitchen. Ang ubos wa pa gamitan ng tugil sa hangin sa ubos. Duwa gyud may bed. Hangin di jud taas ga jud nga hangin. Anira. Ang nga sa ubos. Unsa pa man na sa ubos? Kwarto. Aw na koy kwarto sa ubos. Eskwelahan pa man ni adto. Aw nahimo ni Kay di pa man ni ini kawayan pa man ni adto. Eskwelahan sa Chinese Na school. kita mo na amo Punira ko. kuan kawayan pa man na. Punira ko bilang Dalawa sa sahig. Ako nga, dili na ako dadun na. Tanawang sahig kawayan. Wala mo na ako. Tagalan ako. Okay. Mas ko na pa Uy, di ko magdugay. Kamat to sa tambalan. Karon. Lising mo siya kapilya karon. Ikaw ba na kami? Ni Hindi, magbutol man ni. Mahal plite, 20. Ay nalang mo pag-uan. Kay plite ang 20. Naksas mo. Sulunon, oy, radyo ka ado. Ginoo ko, Ay, ginoo. hindi ay sa Miguel. Pero ay dito mo galit ni Agin dito. Oy, muna ko ninyo ha. San Miguel. Musakay pa man ko. Nakay pagawag ang alam mo kasi. Di naman tayo mo kabuong babae. Oy, muna ko ninyo. Oy, ako na ni. Matulunig tambalan. Ay mana. Salamat. Ha? Si Ampo mo na. Thank you very much ha. Ang sengero. Magwapo ba di ay oy? Oh, guwapo na si Ampo. Na, iya po na kay. Yung binata pa na. Igutom na nimo si Ampog. Ay, Murag na mo. ay, ang dyan picture pa kasi man. Na, Last ka ng Ampo. kani? Huwag ako na crush. Ay, sa masitsura ka rin akong sawa na. Hay naman ay siya karon sis. Ano gamit? Gamit kaya akong tigbantay sa mga daga. Tingkanta ko kanila. Oh. Aw Ampog dengan anak niya. Lang di ay lang sa mga to. Suwi na. Kanang taas buhok diha. Anong ikamera man ni ate nga puro man ni kahoy man ni. Boy na siya. Tabo ang antinod. Abel. Win. Nagtitir ko ng nadalay mo. Oo, isa. Kapag ka lang na. Kasal mo ha. Pili na. Bakit sila na dapat? Ako na mga ito. Hello guys. Tingay na ko ay. Busog nami. Kaluoy sa Ginoo. Tinapay oh. Bisag unsa na lang ang mga storytelling. Princess. Hindi ako pansit ko. Nga sudanan magdako pansit eh. Pansit ko, bisig na lang. Na, plus kiri oh. Kana day, unsa day na. Kasi lang ko kasi galis pa. Ilhan jud ka adyo nga karaan. Na ang ilang style sa ilang kultahan. Karaan jud no. Kalaman nila lang ninyo. Be, mag-touring i-tour ko kayo sa kanilang pamamahay sa Masos Ancestral House. Saraan na balay. Ang mga santos.
Ate Wina, kini bang birhin ginganig karaan na no? Oo. Ya, oy, karaan. Sabikat pa na ba sa ako lula sa nanay ng nanay ko. Unsa ni birhin sa Santo Rosario? Nuestra Señora del Rosario? Oo. Wala, oy, ka. Karaan ka ayo. Mga pila na ni ka years, Ate Wina? Hala, imagine mga 100 years na dahil. Kining duha ka istampar ng Ate Wina kanang Oo, kanan doha. ala uy ka. Lagi ka nice ka ajo. Kami anak-anak day. Wapas may anak. So mga 100 years na pud na no? Kami anak-anak na. Sa lula pa na nimo? So mga 18th century pa na? Wala, mga 18th century pa Mga 18th century pa kuno ning mga istampar guys. Mga 18th century. Kani Ate Wina. Bago na ni. Ha? Bago na ni. Kanan ko na punta. Mga man amo. Amo, dahil punta ko din ako. Ng mga gagmay pa mi kada bago mag-alas tayo. Ako lagi gato. Magkuan mi. Mag Angelos mo. Bisag ko ni oy. Arang buot. Kasada. Ano man takti. Dadaan ang akong sudlanan. Awo ka to na lang ako. Oh, mao na isudlan ang ako. Iba nila to. Salamat ha sa imo. No problem. Okay guys, bye for now. Kay mo ulit ay. Unsa imong istorya nako? Lami kay manong sis para. Pwede na ko yan sa radyo guys. Okay, bye-bye na. Ulit na me. Thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. I'll see you on my next video. Bye-bye. Bye. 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 May banga, may